paghulma sa Local Youth Development Plan sa Dakbayan sa Oroqueta. Ania ang kumpletong detalye. Gitambungan ni Oroqueta City Mayor Limel Merck M. Acosta ang paghulma sa Local Youth Development Plan sa Dakbayan tungod kay iyang gihatagan og kamahinungdanon ang partisipasyon sa mga sangguniang kabataan nga gipanguluhan ni SK Federated President James C. para sa formulation sa Local Youth Development Plan 2024-2026. Ang duha ka adlaw nga kalihukan gihimo gikan niadtong Hulyo 19 hangtod sa 20, 2024 dito sa Chief Doctors Function Hall sa Dalipos, Baho, Oroqueta City. Sa mensahe ni Mayor Acosta, iyang gihatagan og mahinungdanong papel ang mga batanon sa pagpalambo sa komunidad tungod kay ang tingog sa kabatanunan mahinungdanon sa paghulma sa kaugmaon sa komunidad. Nag-auhag si Mayor Acosta nga magtinabangay kay mao kini ang dalan sa mas hayag ug mas inklusibo nga kaugmaon. Ang LYDP 2024-2026 usa ka komprehensibo nga plano nga nagtumong sa pagtubag sa mga panginahanglan o pangandoy sa mga kabatanunan sa Oroqueta City. Ang proseso sa formulation naglambigit sa halapad ng mga konsultasyon sa mga napiling batanong leaders o mga stakeholders. Ang planong nagpakita sa ilang mga panlantaw o mga prioridad. Ang LYDP pilauman nga magsilbing roadmap kagamahanan sa Dakbayan sa pagpatuman sa mga programa o mga inisyatiba nga naghatag og gahom ug suporta sa mga kabatanunan. Ang kalihukan gitambungan sa mga nagkalain-laing sangguniang kabataan sa matag barangay uban sa ahensya sa gobyerno. Ang mga partisipante aktibong nakigbahin sa mga diskusyon ug mga workshop aron makahimo og usa ka komprehensibo ug epektibo nga LYDP.